Hello everyone, good morning. Akong mong istoryahan mga igsuon kay dili tanan nakaila sa ato ang og nahadlok sa ato ang maayong atong buhi nga Dios, no. Ang uban mga igsuon bisag Domingo naningkamot nga mangitag kwarta kay tungod kay dunay gipang apas, dunay mga baryonon og labaw sa tanan dunay mga kabilinggan sa kinabuhi ba nga. So nalimtan na lang nila ang source sa ato ang kinabuhi ug source sa ato ang mga panalangin. Ang uban gyud nadato man pod mga igsuon sa ilang mga paningkamot, pero dili na ba nga paningkamot nga by the blessed by sa grasya gid sa Ginoo. Mao nang ang tanan maingon bitaw ang uban mga igsuon nga sige simba nya wala na dato. So dili pud ta makaingon ana igsuon kay ang atong kinabuhi gyud wala tay nada kun wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, no. Ingon ang mag-unsa man, what profit of a man if he gains the whole world but loses his own soul. Kung mag-unsa man daw ang kinabuhi sa tao kung gasigi og paningkamot walay nagsalig sa iyang kaugaling kakayahan, wala niya gi-acknowledge ang Ginoo nga maoy atong source of strength, source sa ato ang mga panalangin, mag-unsa man ang iyang kinabuhi kung kuhaon na siya sa Ginoo. Mao na panalandungi mga igsoon kay dili maayo nga ato ang magsalig ta ba sa ato ang kaugalingon, wala ta mag-acknowledge nga ang Dios mao tuburan sa tanan, tinubdan sa ato ang mga panalangin, ang atong gikaon ug ang ato ang maayong panglawas. Mao nang nag-ingon nagid sa Bible mga igsoon, what profit of a man if he gains the whole world but loses his own soul. Human unya sa kamatayon, mag-unsa naman lang siya. So mao nay panalandungi mga igsoon tungod kay dili maayo nga wala tay panahon sa Ginoo kundi gasalig lang ta. Instead nga ang Domingo para sa iyaha kay sa pito isa ra man ang gipangayo sa Ginoo, dili pa gina nato mahatag sa iyaha mga igsoon. So ana lang ako lang mong i-declare sa inyo ha, ako ang i-istorya sa inyo ha, nga ang Ginoo nagdemand gyud og usa ka adlaw para sa nga mo worship ta ug mo daig ta diha kaniya kay dili ang tanan naka benefits tungod kay duna usay mga sa espirituhanon nga mga aspect ga kinahanglan gyud ang Dios sa imong mga kinabuhi. So ana lang mga igsoon, what profit of a man if he gains the whole world but loses his own soul. O dalaygon ang Dios ana mga igsoon.